Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Kumusta? Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no nga sinuwat ni Baby Omega Flores o sa dili pa day no. Good morning day ko no kang Lens Hegmen. Salamat kayo idol no sa pagsubaybay nimo. Thank you kayo no ug kang Sara Tihano. Nadugay jud idol. Okay, mao lagi. Pasensya kayo no. Sara Tihano. Nadugay-dugay kong upload no sa sumpay. Thank you kayo no sa pagpaminaw no. Amping diha permi. O kang good morning day ko no kang Ricky Basalte. Salamat kayo idol. Way sa payandol. Thank you kayo no sa pagpaminaw no. Ricky Basalte o kang Saidi Kanyete. Salamat Busing sa part 25 sa kanunay nag-ambang mi sa part 26. Okay, mauna na siya no, part 26. Salamat kaayo no. Sa hindi kang ngiti sa pagsabay-bay no sa mga sugilanon. Amping diha pirmi. O kang James Aguero. Hello po sa lahat. Magandang oras. Andito ulit ako, present. Nitiis ang lamig ng panahon para lang makapag-abang sa mga upload ng video. Shout out to idol no sa Mansawan, Nueva Vista, Don Victoriano, Tungbian, Misamis, Occidental, Mindanao. Okay, salamat kayo idol no, James Aguero. Thank you kayo sa pagsubaybay. Ang pindi Afirmidol o kang Lisel Datuhan. Good morning the idol. Salamat sa duktong way sa payano. Lisel Datuhan. Thank you kayo dol no sa pagpaminaw. O kang Balakol Jimboy. Balakol Jimboy dol ang part 26. Mauna na siya no. Salamat kayo no pagpaminaw. Balakol Jimboy, thank you kayo idol sa pagpaminaw no. O kang James Aguero gyapon no. Pasensya ka na idol, has Morocco correct ng Tagalog lang, Bisaya lamang dako. Okay, salamat kayo no, James Aguero. Kung sa tanan nga nagsunod ang dramahan no, salamat kayo sa pagpaminaw. Amping mo pirmino, thank you kayo. O karon di ta maglangan ni ang laing sumpay ning naghinapos nga sugilanon. Kasinuwat ni Baby Omega Flores. Katato ang langit. Si Tiyo. Ha? Uy, tabaga tayo yun, babe. Hello? Jo? Hello, kumusta mo? Jo! Asa di ka? Huwag mo ka mananghid nga mularga ka. Asa di ka, Jo? Hello? Jo? Hello? Jo? Naraman ko. Nausa di mo. Makaduog ako di mo. Asa lagi ka karon? Okay ra ka, Jo? Unsa man ka? Ako'y mangutanan ni mo. Nangutanan ko ni mo kung okay ra mo. Kay naglinog ba diha? Ako na may noon yung balihon ni mo papangutana. Nami karon sa gawas nagstay. Asa nga gawas? Sa ilan ni Altia, Jo? Sa hotel man may naaptan sa linog, Jo. Mao ba? Oh, niyari lang mi sa ila pagkahuman. Og, dire ni mi naaptan sa aftershock. Nakusog sa kayo. Mao ba? Kanina, Jo, ha? Mag-video ko lang ta. Ako na yung manawag na mo. Wait ka dali. Okay. Nara, Jo, kakita ka? Daghang tao. Daghang nidangot. Uy. Hi, Uncle. Altia, pastilan. Gilinog ba yung wedding night? Mao lagi, Uncle. Pero okay ra. Ang importante nga safe ra mi, Uncle. Mausad, Nag-uol kay Kotso, eh? pagpasalamat ka. Naluwas ra mo. Oo. Pero, gool yung gihapon kay ko. Uy, ikaw ba? Pagamping mo, pagampo. Na-grocery mi ganina, Uncle. Mayo hinoon. Si Mami Violeta ang nag-lead, Jo. Sige. Pamahuay na mo kay laom ng gabi eh. Mupahuay ang sab ko. Ayaw sa, Jo. Pamahuay na lagi mo. Bye. Bye, Uncle. Kaniya, Jo. Ayaw. Puto naman daw nun. Paghiskot ni mo ni Mami, iyan na dayong giputol. Lagi? Hasulag, eh. Askang.
Wa pa man siya kasulti asa siya. Aw, di ay no. Wa gid siya kasulti asa siya. Ay, Oh, nanawag si Mike? Yes, Mommy. Hain man ko na siya. Wa gid siya makasulti kun asa siya, Ma'am. Na-focus man gud sa linog ang ilang istorya ni Bimbo gud. Mao ba? Yan atong breakfast, oh. mamahaw na ta. Ang uban, may pagkaon ba? Naghikay naman sa sila, ma'am. Papunan na sa natog luto og itlog og corned beef para makashare tas uban. Asa man tos Rosa? Ako rin mo adto, ma'am. Una-una lang magkaon din na, ha? Ako rin ingon sa taga-kusina. Una lang magkaon din, ha? Maayo sad gani no, Ma'am. Naara si Maki dinhi. Luoy yung takaayo ka kung wa pa siya paglinog. Bitaw. Mao gyud. Kay layo ra baya ang mga katabang. Sa laing cottage ra baya sila. Dako gyud tabang si makino mo, ma'am. Murag siya inipuli ni Tio Mike. Babe, Ah, ay sorry. Sorry, ma'am. Wa to'y mali siya kung gisulti, ha? Mga na ta. Babe. Babe. Ah. Babe. Pwede na tingali. babe. Mulinog na sa lunya. Di na siya tingali. Dali ko na nato. Ikaw ba? Babe, please. Ang ako, manggod, babe. Masino niya mulinog na po? Di na sa lagyan. Kaluoy na sa Lord na ko, eh. Kasabot biya siya sa akong sitwasyon. Dili mo ko komportable, babe, good. Daytime sad karon. Naapag taghang tao sa gawas. Di mo na ako malikayan makulbaan ko. Gilang. Matry lang ko ta. Babe, uy. Alagod ko palipari, babe. Maluoy sa kanak ko. Babe! Babe, di uyog na sana! Lord! Ano man? Bakit? Why? Awa, babe. Ingon bitaw ko nimo. Ayaw lang sa kung paguna-una ng butanga, babe. Minyo na bitaw ta. Naraw niya tayo dagang tayong paraan na. Hindi na ko palabot ini, baby. Malarga na, babe. Muad to taglugar nga. Way linog. What? Dili dito aftershock, mami? Dili di ay. Naglinog yun di ay sa Mindanao. Ug naabot dinhi sa ato. Oh, no. Ug mag-expect pa gyud kuno tagmasdaghan pang mga aftershocks in the days ahead. Ma'am, kakulbaan na. Maltaya, ato na lang mo sa syudad. Ma'am, Mas safe mo dito. Murag niya man gyud sa probinsya ang linog. nganong kameraman, ma'am? Ikaw di ay. Dili na ako mabiyaan ng mga tao, Althea. Pwede ramang good, mami. Bilinin na lang yun sila og provisions, ma'am. Kanang dili sila magutman. Dili lang gyud ko mabiya nila. Anhi lang ko. Kamu lang ni Bimbo ang adto sa syudad. Total, maumasad gyud na ang inyong plano after sa kasal. Nga adto na mo mamuyo sa syudad. Pero, ma'am, Sige na, ayaw na mo paglangan. Ug ayaw na paantusa ang imong bana. ma'am! Ha? Sure ka, babe? Gisulti na ni mami? Oh, concern kaayo siya ni mo. Magilty mo sa to, anak, babe. Bitaw, kahilakon gani ko. Balik mo to sa agi, eh. Makasabaan sa dunya ta kung mamalik ta. Naugawa ini, eh. Makonsensya mo ko ini, babe. Pinangga kita niya, babe. Kahilakon mo ko, babe. Kahilakon ka sa kaikog mo ni mami. Kahilakon ko sa kalipay nga atlas. Mahinayo na gano'n niya. Wa ko kay klaro, babe, uy. Eng. Abot na kita. Yabag man ka, babe. Hoy. Dili ta ani sa sakyanan, ha? Manggawas una ta dinhi. Manodo na tas bay. Okay, babe. Okay. Og, ayog reklamo, ha? Kaya sa akong tikap ta ingon sud sa bahay. Ibutang na ko, uy, babe. Yes, babe, yes. Butang na ka. Nayon giti ka pagbutang sa kama.
Mangaon na ta. Gutom man ko eh. Okay, babe. Gigutom sa ko. Pero unsa may atong kanon? Naaraman tayo canned goods. Magluto lang ta. Naam sa rin tayo dang paano? Sige, paano og corned beef na lang. May atong kanon para pawalas ka gutom ba? Then, ikahuman niya na to. Mga unang yung tag-usap sa gawas. Pagkahuman na to kung sa man. Ikaw, ha? Tingalig, di nagita kakaon-una ini ron. Uy, ayaw ba? Ayaw ba? Sige na, magluto na ta. Sige na. Magluto na ko, ha? Sa may ako lutoon ini? Corned beef or tuna flakes? Babe! Oh. Ano lang ng kaon, God? Ha? Uy! Uy, unsa ba? Magkwanta pa mo ng gutom, God. Pero kini, di na magkwanta. Babe. Babe. Bumalik na lang sa kwarto na. Ayaw. Dini na lang ko ta. Babe. What's up? Sunog! Ay, sunog! Oh, no! Babe, murag doon raman. Manggawas na. Babe. Layo naman na itong mga silingan. Oh, babe, unsa ron? Doon na may gasoline station sa unahan. Oh my God! Manggawas na, babe! Manggawas na yun ta! Ikaw na, babe. Wa may laming ikaon, babe. Bitaw. Pero okay na lang mo kaon ta. Kay, aptos na kayo itong diyan. Mausad. Sige. Mga unta bahala ko laming ikaon. Kung saka itong dibutugan niya, sa? LPG ko no, babe. Naa sa news. Kaon na, babe. Babe. Ang sari akong sa... Ngano di nga gisilutan man ko? Kalisod ba abton sa langit, oy? Ikaw ba? Kaon na, uy. Tayo mo tanaw, babe. Ganahan ba ko mukaon? Babe, kung dili ka mo kaon, tingalig na sad kay energy. Ug walang gyapon kay mahimo bisag doon na pay opportunity. Napawang na ra bang sunog? Duhagit ka bay ang na-damage, babe, uy. Sige, babe, mukaon ako. Uy, pag hinahinay sad, uy. Happy? Di ba? Ako mo nang nalimutan, anak, babe. Pero mas angay man nga, ako may mangutana. Happy ba ka, uy? Very happy, babe. Naka-success, good. Pero, Pero unsa man? kuwangan pa man. Uy, Bitaw, seryoso ako. niya? Pero, hindi na ako kaya, babe. Anak ko di ay. Okay. Good morning, babe. Ay! Mm. Uy! Makuyawan naman tani mo, babe. Pwede kalit pa lang kag panggakos di, ha? Wapag kay sound nga di doon. Nagtinail naman ko. Asa man mo slippers? Bugnaw kayong tiles, oh. Buhi isa ko, bi. Nagboil ko og eggs. Ako ng eggs. Ato, good. Duha man nakabuok. Ay, doon lang ako, babe. Kuwangan rin ako sa ka-egg, babe. Okay, sige. Akong panano ko sa... Babe, buhi iuna ko. Hindi mo ko ganan mo buhi. Ikaw, gid ba? Bisura, iliho ka rin nagakos na to, eh. Ikakuha rin ka. O bitaw, pero imo gyud kong gilisod-lisod. Hindi mo ganan mo buhi ni mo. Saan mo na?
bantay bitog sa primero ra ni imong ka-sweet, ha? Pero later di ay, masour na. Promise, babe. Forever na ni. Bantay bitaw. At bang na ako, babe? Ako pa rin gibantayan ang akong giboil nga eggs, babe. Pwede lang mo na imo pasagdan, good. Pila ka minutes. 3 minutes. Minutes pa. Ito ba saan ako? Nganong patubangon mangyog ko nimo, ha? Love you. I love you too. Ang akong phone. Oh, yun na. Tingalik importante. Okay. Si Mami. Hello, Mom? Miss Althea? Oh, Maki? Nganong ikaw? Asa si Mami? Miss Althea? Si Mami nimo. Ngano? Naunsa si Mami? May nahitabo ba ni Mami? Ha? Doon na ba? Maki, naunsa si Mami. Naunsa siya. Murmurang nagpanic attack man ni siya. Miss Althea, sige naman kutog aftershocks diri. Murag, una niya makaya. Gamay kisaw lang. Masyagit. Umukurog naman ni siya. Oh my God. Mas maayo tingali anha na lang sad siya din sa syudad, Miss Althea. Sige, Maki. Palihog ko yogi si Mami paingon diri sa syudad. Karon gidayon ha. Ayaw naglangaya. Sige, Miss Althea. Mga na dayon mo para sa pag-anha niya. Bye. Babe, saan na ito ba ni Mami? At na ta, madam. Ready na ang sakyanan. Dili na lang ko maato sa syudad, Maki. Dinhi na lang ko. Pero madam, nagpaabot na to sila si Miss Althea na to. Nganong imo pumasad siya gipahibaho? Nadisturbo na sad to sila. Sorry, madam. Oy, pero nunguri naman gud kayo ko nimo. Ano to? Si madam? Dahil na nahagbong. Nasyakit na gali ka. Lahat mo kadayon ka. Oh, nagkurog ka sa ka, madam. Dili naman na normal, madam. Ay! Mag-deep breathing ako. Mga to na lang kita sa syudad, madam. Mas maayos ng matanaw kag doktor dito. Ano na lang kong susupak, madam. Ay! Mga to na yun ta. May gani nakatawag din ka sa clinic o napalista rin mo sa Mami. Friend naman sa ni Mami ang doktor. Og, kailanan ako ang receptionist. Narayin ko rin na, no? Ah, Dinila na to sila wato sa tabi, babe. Doon lang maka sila. doon na lang. May nun. Bimbo, Althea. Uy, Uncle? Cho! Oh. Pa-bless, Cho. Ganong naman mo? Kisa may magpa-check up. Si Mami, Uncle. Ha? Nga naman. Nasa man si mami nimo? Humana dito, pa-check up si Uncle. Man naman ko, no? Dali asad yung nakalakaw, eh. Pagkahibaw niya nga kaming sila si Mami, no? Ambot sa niya, eh. Allergy naman ni Mami. Pero at least, kibaw na tanga na araday siya din sa syudad. Abi na ko nga, naagid siya sa laing lugar. Ni-message na si Maki. Naana sila. Lah, di ka sila magkasugat ni Tiyo. Magdali ko. Kaya tingaling magkasugat pa mi. Kaming na ba ko na sila? Hinay lang, madam. Hinay lang. Oh, pasalipod ko. May kanina nakabantay na yan ko. Hindi na ko nila makita. Bisan, mulabay pa sila nako. Hinay lang yun, madam, ha? Huwag ta magdali. Kaya nalista naman ka. Huwag masad ko na maabot ang doktor. Hindi ka rin mahayo ang iyang pamati. Paklaro kayo sa iyang paglakaw. Kadugwa naman lang diretso sa ospital. Mga way buot. Ay, madam!
Oh, Oh my God, madam! Tatabangin mo, please! Kasi makatabang din ha! sige, sagit! Buhay siya! Mike? Kuha niya mga gamit. Kaya ako siyang alsahon. Oh, Mike! Ambil mong bagong cellphone, madam. Ay, kadlok. Ni ako. Asa mo na si madam? Sa emergency room. Asa pamali ay. Wa palagi sila. Tawagin ko no. Nanawag na. Hello, Mami? Ako na sa di Miss Althea. Namikaroon sa emergency room. Napangdala mo din sa ospital. Oh my God! Naunsa man day si Mami? Naunsa si Mami, Maki? May gani na ka, Mike. Narato ba yagod ko ay... Palihog ko. Ano pinapini, oh? Isa yung husband sa pasyente. Oh, sir? Madam ko, girl. Di ko, sir. Ay, sorry, sir. Oh, madam. So, ikaw ang husband, sir? Oh, Tilapit tayo, Mike. Dali. Masuhit naman ka ni madam. Kay na ako. So, ikaw ang may katungod nga mo fill up, ana. Now sa Lex Pinoy. Uncle? Kumusta si Mami? Need siya i-admit, miss, para maobserbahan. Asa man siya? Pilapi sa ning admission slip, Althea. Okay, Uncle. Pwede na magug ikaw. Hindi alam magin mo. Mulakaw na lang ko. Ayaw lang muna. Cho. Bitaw, ayaw biyais, madam. Uy, okay na ba siya nga naaka? O ikaw gini alsa ni paingon din, eh. Di ka naman na ba siya? Uncle, please. Ayaw lang una paglakaw. Mami, Althea, kumusta na ka? okay ra. I-admit man ka. Obserbahan ka. Oh. Maayo gani kay naa si Uncle Mike. Nadali kag daha din Nilakaw na siya. Wa pa. Nara siya sa gawas kuyog nila ni Bimbo ug ni Maki. Gusto kong pasalamat niya. Later na lang, Mom. Naaral lagi na siya. Okay. Ayaw nagkahadlok, ha? Niya ka sa ospital. Safe ra ka din Maong relax na. Okay? Bimbo, Cho. mulakaw na lang ko. Nagpaabot lang bitaw mo nga mari din ang iyang kwarto. Cho, ayaw na guduna. Nagkinalam ko ni si Mami. Unsa? Unsa ka nagkinahanglan? May magdoktor ko. Cho. Bimbo, adto na ko. Cho. Ipaubos na lang ko na ang imong pride. Oh. Kaya ba mood ko nga, bisan mulakaw pa ka, ang imong nauna, naaragya po din Naaragya po ni Mami. Pataka raman ka. Ang ano? Mudinay gyapon ka nga. Nabala ka kapag ayaw niya. Baka kung yung ka, Cho, kung mudinay ka. Ha? Nilikay na gud ka ganina. Pero nga nang, nagdagan ka pa man, paingon niya, pagkakita ni mga tabangunon siya, ha? Imo pagyapon siyang gialsa o gidagan paingon din sa ospital. Makadinay ba ka, anak, Cho? Ang imong aksyon, mo'y nagsulti sa tanan, Cho. Di ka yun makadinay, anak. Mao nga puyo na lang, Cho. Magkuyog naghatod niya sa iyang kwarto niya. Ha? Og si Maki, Anong dismaki? tingalig malain siya. Tayo, sad. Uy, nagsilo siya di kang Maki. Mas babae pa to kay ni Mami, uy. Unsa? Kung anong ma-worry mo sa kaniya, karon, ha? Imo mong gani siyang gibaliwa kanina, dihang imong gialsa si Mami, paingon din sa ospital. O, gikilig mong ganito siya. Sabaw wala may angay, anak. So kuy angay. Age doesn't matter to you, uy. Pamilya na taoy. Lain pamatiun kung may makadungog. Pwede ra mo gunagod.
Kana ding managsuon nga maminyo sa managsuon sad. Anong pwede man na? May lagi na sa mga batanon. Tigo gid ay. Babe, Uncle. Oh. Dato na si Mami sa iyang kwarto. Oh. Salamat kaayo nimo, Mike. Why problema? Ano ba yan siya nga sa nurse ay ganiha? Kay mong husband, madam. Ay! Kami magong duha ang gipangutana. Pero ikaw man good kay di protesta man dayon ko nga madam ko og dili sir. Salamat ninyong duha, Maki, Mike. Uy sa pa yan, oy, madam. Mami, o sara man ang pwedeng mo bantay nimo. Si Maki lang. Siya man kay akong kuyo gikan sa probinsya. Duawa lang ko ninyo. Sure. Sure, Ma'am. Cho. Doon sa niyo. O ba? Malingaw mo kong tiyo. Ngano day, babe? Pag permero mo kong babe, kay gahi kay siya. Mulakaw na lagi ko na siya. Kay, naa naman ta. Katong dito pa sa ER si Mami ba? Oh? Bisan ka tong ako na sige pugnan? Oo. Katong kami na lang duha ba? Kay, nigawas pa man si Maki. Inay gitawagan. Gusto na gid siyang muli. Mayo gani kay imurang napugnan. Aw, ako magid siyang giberan ako diretso. Oh? Wa siya katingog oy. Giyon sa dinhi mo. Ako lang giprangahan, bahin siyang feeling ni Mami. Unya? Di pa mo angkon. Pataas gyapon garbo ba? Og iya yung i-insist ang bahin ni Maki. Pero kadugayan, nausab oy. Murag hindi kalit og kalanay. Nawagtang ang gagahi. Babe. Wa naman ka kay pagsupag pananglit. Dili gyud ko musupak, babe. Oh. Nakita na ko unsa ka love ni Uncle si Mami. Proven and tested na gyud na for how many years na. Okay. So, gamayng push na lang. O, sure ball na sila. Nabuang yun og kadali akong beauty, madam ay. Dihang kalit siyang mitunga sa akong atubangan. Unya iya kong gisingkahan nga, pabuhian ka. O iyang ipakuha ang imong bag og cellphone. Kaya kang asahon. Hapit gid ko kaya sa sobrang kakilig na ako, madam. Ay! Oo. Kilig man ganay kong maayo. Unsa pa ka madam, no? Kilig to the boss matingali ka. Wa naman lang ko makabantay at tumaki. Ang akong ginawaan raman og ang akong pagkalipong mo'y akong gipamati ato nga time. Di ko buto madam, oy. Conscious good ka. Wa good ka kuyapi. Wa ka makabantay. Ug wa ka gikilig sa iyang gibuhat. Grabe, kayo kakalab ni Mike, madam. Oy, grabe as in sobra-sobra. Ay, gikilig na sad ko. Og sunda ang uban pang sumpayanig ng kinapos nga sugilanon na sinuwat ni Bibi Omega Flores. Katkatot ang lang. Kaliagday ko no, subscribe sa aking YouTube channel. Nagkakayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpabinaw.